Cebu, Pilipinas, kini ang Sugbo News Live. Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office padayon nga nagpahimbangno sa publiko sa pagmabinantayon alang sa seguridad ug kaluwasan, samtang wa pahingpit nga nigawas sa Pilipinas ang bagyong Upong. Sa talaan sa CPDRRMO, adunay 977 ka pamilya o 3,952 ka individual gikan sa nagadaiyang lungsod sa lalawigan sa Sugbo ang napugo sa pag-evacuate sa ilang mga Pinoy-anan dihang nihuros ang kusog nga hangin ug uwan sa bagyong Upong. Ang uban nga evacuees ni pauli na hinuon sa ilang mga Pinoy-anan. Adunay mga lungsod ug syudad nga naghatag og relief operation sa mga apektado sa bagyo. Gihimo na usab ang clearing sa mga lugar nga naapektuhan. Sa lalawigan sa Sugbo, 50 ka LGU, apil ang Mandawi City, ang nagdeklara og suspension sa klase sa pagsiguro nga luwas ang mga tinun-an ug magtutudlo. Sa mga pantalan sa amihan ng Sugbo, padayon pa nga gidid-an ang mga sakyanan sa dagat nga makabiyahe tungod sa kusog nga bawd. Ang mga pasahero nga natanggong gitabangan hinuon sa mga lokal nga otoridad. Ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nagpahimangno sa padayon nga pagmonitor sa panahon pinaagi sa Pag-asa ug PDRRMO channels. Likayan ang pagbiyahe kung dili kinahanglan, iandam ang emergency kits ug relief supplies. Sa laing bahin, 2,500 ka mga barangay nutrition scholars sa lalawigan sa Sugbo nagtagbo sa ika-11 nga Barangay Nutrition Scholars Summit. Governor Pam Bariccuatro nagpasalamat sa ilang serbisyo sa komunidad ug nisaad og increase sa ilang allowance. Ang detalye ni I.C. Sante Leopoldo. Gipasalamatan ni Governor Pam Bariccuatro ang mga barangay nutrition scholars sa ilang pagserbisyo sa komunidad. Ang mga barangay nutrition scholars dako og tabang sa komunidad sa pagmonitor sa insaktong nutrisyon sa katawhan, ilabi na sa mga bata ug buntis. Sa ika-11th Barangay Nutrition Scholars Summit sa probinsya sa Sugbo, gipadayag ni Governor Pam Bariccuatro ang iyang suporta sa mga barangay nutritionist. Matod ni Governor Pam Bariccuatro, ang mga barangay nutritionist sa lalawigan sa Sugbo makadawat og Christmas cash incentives, Christmas goodies ug bag-ong set nga uniforme. Kamo ang frontliners sa nutrition. You are the reason why mothers learn how to prepare healthier meals, why children are given a better chance to grow strong, and why families are reminded that health is the first foundation of life. Gikalipay sa mga barangay nutrition scholars ang gipadayag nga suporta ni Governor Pam Bariccuatro. Sa nasayran, unom na katuig na wagtang ang Barangay Nutrition Scholar Summit ug karon lang nabalik sa bag-ong administrasyon. Balita nga may labot ang Sugbo. I.C. Sante Leopoldo, Sugbo News. Sugboanon, manginlabot kita, magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. At tangi ang mga balita nga may labot ang Sugbo, dinhilang sa Sugbo News page. Ako si Munching Auxtero, maayong gabi.